ginagawa mo? Ya, mag-try na rin. Katini. Bye-bye! Wala ko rin sa utang na tauhan. Sa pinamo nga. A few minutes later. Naay mong amo, day? Kaya mong kuhan ka ng customer na mo. Ako kasi silang balay ilang gate, o mao nilang gate. Di na ako kita silang balay, gutungos kadako silang gate. Welcome. Ano kong amo sa una? Anak ning Layla, Dilima. Garo. Away lang balay. Away lang balay. Di makita no, sa lipod ng gate no. Ako ang gate lagi. Ako live video eh. Dara money, money. Ano do, balay rin sila mga yaya. Ano yung yaya mo ni? Yaya na siya, yaya. Bansay yung vlog. Hey guys, Pamina I'm ba? so happy that Halloween has come to my home. Hi Halloween. Hello. Oh yeah, do, tubaga do, in English do, in English. Wow. Damay. Damay ka sa mga vlog. Nga sa mga vlog, bro. Damay boys. Damay ka. Karon dili pa sa ka-visit sa atong mga sementeryo mo na ang mga kalag ng visit sa ako aron. Ang kalag po, ginisita mong bukog. Yan ni Nicola. Hey, shout out din ni Peter, yang uyab. Yang uyab. Uyab ni Peter. Dili mo ba yung visit? Uyab to. Grag. Wala man kala. O ganahan siya makadungog og sounds nga karang mga music nga nindot kayo karang maka pull kayo sa dunggan paminawon ba karang maka-feel ka nga makatog ka na. Look ka na. Tuslok ka na. House girl? Tuslok ka na makapaminaw kag kanang Asa kanang. kada tuslok ka na paminaw kag sound sa Ano, nga. murag nuta ang ko ano? Galaxy. Nuta. Tuslok ka. Say to karana do. Unsa? Sige na, sige. Alaw. Balik. Alaw. Yan. Kita mo sa paraiso bro. Ang problema de kasi mama to ama dito sa yang kusina karon. Ginaam ka dre. Ako la tawgon. Grabe hapon ninyong gate oy. Ako tadi bung kung mama gina ko mama ni gabaya lang ma. Yo mo gidakan ah. Yan puntagan ko karon. Ako to ko mama. Ma. Yama. Unsa? Ma. Yama. Mag house tour ta sa balay ni Ano Kuan. ang kanang sagbot sa among kulingan. Yeah. Ang pamunggay sa kulingan. Ya kana. Una ang Tanok. Ako nasulti mama. Yung tanok lang ako. Sam tani. Ya siya. Ay. Oh na ni spot sir eh. Sa bus. So naga-signal. Sa naga-signal mo. Unsa ta? Atras ka bay. naman din banggaan. Oh. Gigi kena bangga na lah. Unsa. Lo saya. Masayaw na daw, nam ni sayaw. Ari sa may. Ari sa may. Sakay ba ka? Iya mo nung buhay. A few minutes later. Doon nami sa kuan kana SMC sa nami meet and greet dito. Itong guard duha ka buok. The lady and the boy guard. SMC side. Asa ito diri? Oh, na check so. Sigtan daw niya. Welcome to SMC site. This rank is wow, unbelievable. Karon makita ninyo ang manok ko unsa na ko katubo. Itari na ko ini
pizza senior sinulog sa Cebu. Sinulog sa Cebu. Darang manok ko itarya. Baik laki na. Ako sa nagipasanay. Cuman ini nyo, kaya pa na ninyo. Ako mas buwang na do. Ang buwang ay. Christmas born. Nagulog. Mabay ka. Abdi na. 5,000, 5,000. 5,000. Balibo pa na. Ano da? Bakit ka nagibili sini to? Hoy. Go. Bakit ka kutok na nagibili sini lang? Ano dulu? Bolang niya, saya susutok ang kingnan ba nga basta musuot ka kung hagdanan, dili gibili. Ano ni sa bang inasal nga chicken rice. Welcome. Everybody sarap. Sarap everybody. Big chicken. Oh. Ya, mag-trade na rin. Katindi. Na, malit. Malit. Ano tayo na manikin na lang? Bago na. Ha? Bago nang deliver gikan na sa China. Ako na. Murag mo na yung minikina ka na. Ano tayo manikin na oh? Bago. Pila ka nga t-shirt do? Kaya dili matangtag eh. Piit na. Ha? Piit. Piit? Hugot kayo. Ano? Wala mo ni siya ikaro? Pwede tatang mamasok. Masok na. Ha? Masok. Mura magtinuod tao. Yan or kaya. Loh. Kaya gagaw? Sabi oh. Pila ka nga t-shirt? Branded na. Tawag ka ng brief, tawag ng brief. Tanaw ang brief. Welcome to our garden. New Zealand. Kaya na magaw? Welcome na mo sa ako ang farm karon ang bag-o nga naata sa Si farm? oh, saan nga nila? Farm. Sky Park lagi na. Hindi na Sky Farm oy. Sky Farm. Sayop. Sayop. Sky Farm sa sayop. Imahan eh? Ako ani. Dali na mo. Puro lagi imuha lagi. Wala lagi iyaha lagi. Naayahan ni gamay ra. Gamay ari mo. Mga tanong mo kung sa'yo ako ah. Oh. Kana naglutaw ay ko. Ah! Giro. Kana naglutaw? Ako ang nagipantrabaho lagi nagtrabaho na. Terbante. Terbante kasi. Duku, oh, sumpah tuh eh. Welcome to my CR. CR ini ninyo? CR ko na ito. Ah. Kusog nga. Kusog ka ba? Mani. Loh, Ako ani. Asa Chuyo, na ito? sa- Ako aning building ko. Gadaw mo. Ako ano ni. cuyo so. So, ingkay mo ning park niya, Ako, ni- nakalitan lagi ka. Karon mo wala ako. Kira ka gaw. Mura mo dagat rin ikaw. Pila may palit naman eh. $23. Lo, uy. Look sweet, ano yung dumagon. Welcome to paradise. Ano? Unsa man na diha do? Kana do? Taas kayo. Kana ba? Na, Oh. ihianan. Unsa? Ihianan. CR na mo? CR ko na. Panghaw na babaw.
Layo ka na. Oy, ari ito mag-view sa mga asawa. Oy. Sana all. Do. Do. Gro, do. Kira go. Nice place. Nice place. Nice place. And then And not good. Girl. Degan. Bukatas kong gi-order oy. Bukat kayong gi-order. Ano? Ano maglisod na imong Ah, na. Ha? Lisod kay mo porma lagi. Si pusing ka daw. Ano na? Ha? Iyo ba? Ay, di mo kong iyo picturean mo Ha? sa. Picturean sa artista. Oh, di. Lolo. Lain na po ko lain na po pusing ka. Diri lang taman kay. Salamat sa inyong pagsuporta sa among sari-suroy sa Sugbo. Diri lang taman kay mas hayro ko si 1K. Sa. Si 1K. Mana imong sakyan padung uli pinamangahan? Asam ka kao? Padung na pinamangahan daw lahos. Lahos. Na-driver na ko ni. Adto na mi sa sunod na po namong kita-kita. Daghang salamat. Thank you, miss. Thank you. Right. Ano nabili akong kaluluwa di ba? Kung kaluluwa ko sabi ako, sabi ako. Sa. Ako kaluluwa tapos babaw. Sunod lang ako gaw.